Uy, Choy! Bawas dyan din Choy! Si Bawal, kung bago naman karon. Balbid, dula ta. Bal ba? Eh, dula o! Balbid. Daya eh. Iwan mo daw, parukot ka ron. Sim ni. Kagod! Bantay ang ganito batato! Ate, may tao, diri bay, asam to sila gipasilhig ni Mambay. Pak! Nao, tutuntos nahan, be. Ate, lapuka, nag-iriya, diri, asam to sila part. Tot, eh. Ha! Tura lagi, oh. Taga, mga kagwang. Na, silhig lagi, gipilde mo na kong trace god. Sibat, ko be, dula sa computer. Pak! Yate, hindi may star rin, ma. Pampanta din rin. Kasi. Ay, sibat na jud. Anong kabalo man si Mambay nga? Wata ni sulod bay nga, wala mo sa kabalo nga. Nata sa gawas na to. Ay, dito gani. No? Ay, makabalo man si mamo. Wata ni sod. Kabalo la yung gid sa intog balik-balik as kuha ba. Ang ngay nakapanilig kinunta diri noon. Mura ba sila go? Kita puya ba na eh. Wow! Wala nasilip ba yung kasi nagtugan sa tuwa itong pagkamada na ito ba? Itong mga nangyayadlaw. Kung may lain nakasilip sa tuwa ito. Ambot lang ni Moy. Mao gani sigog si Batno kay wala ko utok. Ya, karon pangutanon noon ko nimo. Buang. Bantog ra ginadamay tanyag si Batbay. Wa man utok ning amawa ni. Ito no? Bantog rang 30 na kapi ng edad. Wa pa graduate sa high school. Ay, sige balik. Damay na. Hindi na soy. Tingnan niyo. Tungo ko ba. Utok ka jud niyo. Ulay. Ay, atik-atik na. Gani. Ay mo sige kana. Atay dili naman ni pwede ning ani ba kay inaraw ta si panilhig diri ah. Niya, sama ni ron. Nya kamo musabay mo sa kuha. Ano ang putamad to? Kapun ko ni kuan ba? Tapok ni. Ito kay ni Bay. Aba kay manguha tarog kuan prutas. Si Mamba, ganihar ta diri. Ay natuy, lain po dugay kito si ma'am to. Nya bata mahuman diri ah. Sige tadto ni Mamba. Kapila na ko si kapila na ko sige ngunani diri agod. Asa nang buta ron? Uy sa kay area rito ah. Ano pwede? Lagi, mga prutas ba? Paras ka tumanggas na niya itong niagi god, itong kuhaan na to, pero lahi ron, prutas, yabas, itong kuhaan ron. Ha? Ay. Kani. Sila dito, silig-silhig. Ko, dula ako dari bay. Ini gigit eh. Gaya po doy, anara. Gagan ito choy. Sakay. Ya, unsa gitu cheat aning kuan gani ha? Cheat imong gipangita, soy. Dara oh. Wati na di kay mga cheat choy. Pawira anyo eh. So manipay. Mulai forever, Isuyam, Bagonovic, sa ni? Jeroa. Yo, ang sa ni ba? Ano ni Samtan ba? Jeroa. Natural talent, boleh uyap. Ti pawira din mo siya pasabi. Dan ni rang-rang gini ron. Kita sabi. Nagday no? Yes. Buka po dito eh. Sama malapit ang biya pa ito. Baan, yung nga, ganyan na ramo si pangutana ba? Pagpaabot, good mo good. Tara! Iya, tama. Tara. Ti. Mahal. Mais to yun. Belum kesot ka na. Saan bataan tara? Uy,
Ito eh. Pusing lagi dito eh. Harapin dito eh. Sa ilong na. Adreo, sila yuyu tating. Dagapit. Ang tigwala pa yung klaro niya. Na, dari lagi, ay lang masigsaba. Tara, tara, tara. Pero, dali. Oh, mo ni. Dito ba, bay? Eh, ginugtoy? Uloy, ate, naunahan, tas pikas timbay ka nira gido. Wow, pagkaon, magyapon na, asin. Asin, anisin nira na, asin ni. Bro, maniglimon ni. Pasti, maningiriyahan niya. Eh, balik to, eh. Layo, biya kita gipagtasan niya. Anak na lang. Duy, dali ba? Dali. Ato to dito sa kwanta, biliran ta. Biliran na punta. Dito ta standby. Pata kakaon og kuan. Wala gani no, no. Nagbalon man ka mo. Kit-kit mo lagi niyo. Kita og gista ay. Yatis. Gago man. Diyan. Run. Atak bay. Uy, atak bay. Atak bay. Wala na eh. Ayo sige. Dalian horot ay. Ate ni mutaan. Nay dalan dito eh. Ngay dalan dre. Yatis ituhan ng bataan eh. Kaso sikot-sikot. Porque rambi ako sa eskwelahan no. Bilado kay kada sa mga sikot-sikot no. Sige, balik-balik. Anak ay. Anak ay. Liwa ko ba? Hinay po. Ito na nasangit. Yan eh. Layuan, madalana. Dito, asa malapit to eh. Relax na ba dyan? Wala lang. Wala lang to eh. Yatis. Yan eh, dalan dito eh. Ay, Andre exit, Andre exit. Biliran niya dyan. Bira na gito yun. Pas, dula na po. Karon food. Uy, Choy! Bawas dyan diri, Choy! Si Pawan, karong bago na mong karon. Balbid, dula ta. Bal ba? Eh, dula oh. Balbid. Daya eh. Dula mo daw, paruhot ka ron. Hatik raman to ya. Yati. Ano ka? Ayoko! Angang dito eh. Isang kamok, yung kalit. Yan ay kararo ta. Tuy. Uya eh. Yan ka no. Kapuy kong bangulata bay. Ya. Boss, ikaw pa nang lata. Panumbag ako dito kaya mga bugiro ba. Nga, was la kay las ko ba. Yatis. Nanagan din, kaya bin mo. Ako gani kayo mo, nandagan mo. Luoy lang kaya sila no. Nakuray ng isa ng kulata niyo. Gusto mga kapamoy mo kulata ata to. Ang balik dito eh. Tara, pasin na tabay. Tara. Yatis kita di masumbagan sa kuto-kuto eh.